karon kay Araling Panlipunan, Module 1, Aralin 1. Tinguha niining nga matun-an og maistorya ang mga impormasyon mahitungod sa kaugalingon. Ang imong pangalan, ginikanan, adlaw na tawhan, edad, puloy-anan, eskwelahan, ug ubang pang impormasyon mahitungod sa imong kaugalingon. Kumusta mga bata? Ako di si Teacher Lynn, ang inyong magtutudlo sa unang ang-ang. Tingka sinausab, panahon aron atong mailaila ang atong bag-ong magtutudlo ug ang atong mga bagong higala. Excited na ba kamo? Apan sa dili pa, atong sahiran ang kaimportante sa pagpailaila sa atong kaugalingon. Karon tabangan kita ni Lino o ni Lina aron sa pagtubag sa mga giya nga pangutana. Kung pangutan-on kita kung unsa ang atong pangalan, ang atong itubag kay Ang pangalan kay Lino Bautista. ang akong pangalan kay Lina de la Cruz. Sakto! Daghang salamat Lino ug Lina. Importante nga atong mahibaw-an ang atong pangalan. Sige ikaw kunubi, kung pangutan-on ta ka, kung unsa ang imong pangalan, ang imong itubag kay Wow, kamaayo oy! Nakabalo naman di ka kung unsa ang imong pangalan. Karon atong sayran kung asa kita nagpuyo. Importante nga mahibal-an kung asa ta nagpuyo. Aron kung mawala kita, makauli ka gihapon kita sa atoa. Lino, Lina, nakabalo ba kamo kung asa mo nagpuyo? Ako nagpuyo sa Nara Street, Kalaanan, Kanituan, Cagayan de Oro City. Ako nagpuyo sa San Agustin, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Wow, very good! Kamaayo ni Lina o ni Lino, oy! Karon, kung ikaw ang akong pangutan-on, asa ka mo nagpuyo? Unsa man ang imong itubag? Kamaayo ninyo mga bata! Karon, atong sayran kung pila na ang imong edad. Ikaw ba, Lino, nakahibaw ka ba kung pila ang imong edad? Ang akong edad kay 7 ka tuig. Wow, very good, Lino. Daghang salamat. Ikaw, Lina, nahibaw ka ba kung pila na ang imong edad? Ang akong edad kay 6 ka tuig. Wow, very good, Lina. Kung kamo akong pangutan-on, nahibaw ka ba kung pila ang imong edad? Sige, kunubi. Wow, very good! Karon, atong sayran ang atong adlaw nga natawhan. Importante nga mahibal-an nato kung kanusa kita gipanganak. Pananglitan. Ang akong adlaw nga natawhan kay Agosto 1, tuig 2014. Ang akong adlaw nga natawhan kay Enero 12, tuig 2015. Daghang salamat, Lino o Lina. Karon, kung ikaw akong pangutan-on, kanusa ka man gipanganak? Wow, karon mga bata, atong ila-ilahon ang inyong mga ginikanan. Nakaila ka ba kung kinsa ang inyong inahan o inahan? Ang pangalan sa akong mga ginikanan mao si Romeo Bautista ug Aya Lapid. Ang pangalan sa akong mga ginikanan mao si Ben de la Cruz ug Lisa Santos. Kung ikaw akong pangutan-on, nasahid ka ba kung kinsa ang imong mama o papa? Sige, ikaw na pud ang akong pangutan-on. Kinsa man ang pangalan sa imong mama? Kinsa man ang pangalan sa imong amahan? Very good!
Ibaw ka naman di ay kung kinsa ang imong inahan o imong amahan. Timan-i nga importante nga mailan nato ang atong kaugalingon. Kung unsa ang atong pangalan, kung asa ta nagpuyo, pila ang atong edad, kanus ang atong adlaw na tawhan, o kung kinsa ang atong mga ginikanan. Alang sa atong evaluasyon, sige, andama ang imong lapis o modules. Aron atong tumagon o isulat ang gipangayo nga kasayuran. Nalipay kaayo ko mga bata at tungod kay karong adlaw daghan kaayo kita tutun-an. Sa sunod na kita atong sayran ang atong kahuyangon ug ang atong mga interes. Ako si Teacher Lynn, hantod sa sunod kita. Bye!